Unsay lami ang magkaon or ang magkuan? Asa ka unang na virginan names? Anong gukronon man kuno kag babay? Di ko ganahan nimo kay filler kay ka sa imong mga post, mura sa kagwapo da. Go. Mga post Hi. mo. Nganong mura man kag naw unggoy nimo. Uy, sakto yung ito. Three, two, and action! Yo, what's up? Marong hawi. Maraton siya kami raw na inyo. Hili kayo na. Ay, magbuhat na daga video ki. Makakwarta ta sa YouTube. At saan na isildo na ta sa Diba? YouTube? Bawo, nana, bro. Pero mawawag ka nga. Di mo na na pahito na na. Di mo na live. Yo, what's up? This is Jumble J of J for Films once again. Ano namin karon sa segments nga Q&A. So, kuyog na ko karon na akong amigo na si Jefferson sa Mula Gumawas. Og si Nensky Padayugdog. Siya si Nens. Nens, pinito na. Tampos. Siya si Nens. Nens Tampos. Si Nens Open Vines. I-add siya tanawa yung face look. Hamis, malaman og mistiso. Boss ok. Siya si Jeff Ray Flores. Naay mga request ang mga fans sa mga video na mo sa Super Is God ang katong regarding ni Nins. Siya si Ninyo, ang angga niya diri is Ninyo. So guys, naay mga question gustong matubag, mga pangutana sa mga fans. So guys, atong nasugdan ang mga pangutana. Kailangan imo nang matubaga. Ay sa utan, cheater gyud kayo. Boss John Pel. Unsay complete name ni Nins, Boss John Pel? Unsa daw yung complete name nimo? Ninyo Tampos. Sure ka ninyo Tampos? Oh, Ninyo Tampos. At si mamang kakikita ko sa birth certificate nito. Asa Ninyo Bel Tampos. nimo? Ninyo Bel S Tampos. Dili ka ba? Unsa man ang S nimo? Middle name, unsa man ang S? Suriso. Unsa na? Suriso. So guys, yung ilo ko'y kaulo ang family name nimo? Hindi, basta- So, unsa taon sa complete name nimo? Ninyo- Gikan sa pangalan, middle name niya, apelyido. Ge. Ninyo Bel S Suriso. Tampos na. S Suriso. Ge kompleto ha. Ninyo Bel Suriso Tampos. Nagsuka nga. Siya si Ninyovel Suriso Tampos. So, middle name na niya Suriso. Doon numero mo kasi para sa mga fans. Good. Boss John Pel, i-hide lang akong identity kay maikog sad ko nga maulaw ko sa akong idol nga mga mangutana ani. Boss, sa inyong YouTube serye nga Super Is God, kinsay nakahuna-huna ana nga title og nganong is God man? Nganong is God man? Isgad, di mo nagiangga sa mabarkada na ko isgad. Is God. Isgad na siya, basing niya. Gawas niya mga mura siya ginoo. Munang isgad. Ako man jay director sa mga video. Ang kanang isgad, gikuha na namo sa iyahang nickname. Iyahang angga niya. Ang tawag niya dito sa side sa iyahang lula kay Isgad. Isgad, ganyan? Oh, Isgad. Yeah. Yeah. Kadayo. Boss John Pel. Unsay nickname niya? Unsay nickname niyo? Isgad. Unsa ko na nickname? Wa sige ba unsay nickname? Hoy, nickname mo ka na. Nick niya. Name ni mo ah. Nick. Unsay angga nimo? Isgad. Isgad. Super Isgad. So, nagpunta na diri nga nganong mao na iyang nickname? Nganong mao man imong nickname? Nganong nganong Isgad man imong nickname? Diin mo ginagikuha. Kinsa mo ginagikuha? Gikuha na gikan sa akong papa. Kinsay nagbuhat sa iyang nickname? Kinsay nagbuhat sa imong angga? Akong lola. Shoutout nga pala ako kay Lucy Manay. Peace. Ang na sa video. Tana, sagdan. Di magkagara sa dito. Paano si Manggaw? Ano siya? Wag iti ninyo galon kistalan. Katawa siya ko si ko bakak sa kinatawa. Noto ang nagpasinugda siyang angga kay iyahang Mama sa akong papa. Mama siyang papa, so lula niya. Joker kaayo ka Nens, Super Is God. Pero sa gugma, nakasuway na kag-uyab-uyab. Kasuway pero seryoso ko basta di lang gyud ko binuangan. Once ganun binuangan ko, sorry na lang gid. Sa imong uyab karon, ikapila naman na nimong nauyab. Kaduha pa na akong nauyab.
Isa. O pa labot sa taguan. Kaduha? Sure ka? Isa mo nito swina dahil. Yabag mo tawag kinsa mo na bas. Ako na laki karon babae na. Ang una kasi newborn. Newborn. Nens, may gani, gisugot ka sa babae sa nga. Di man ka kasaligan og naong. Mura man kang snatcher sa mall. O sa masulti. Mura ka na kang snatcher sa mall. Di ka na kang kasaligan naong. Di sa tan ko yung unana eh. Ako once ganyan magugma ko. Tinarang gyud sa kababae. So sa ato, makasaligan, di ka. Kasaligan ko. Tanaw sa namo po, di po ka kasaligag na. Kasaligan ko. Mabait naman ako, di ba? Para nimo, unsay lami ang magkaon or ang magkuan? Para ko lamigid ang magkaon kaysa magkuhan. Kaya kung magkuhan ka ba? Mas lamig ang magkaon kaya Kaya ma-feel gini mo ang kalami ba? Kalami nga. Kalami nga ka ng pagkaon. Kasi example, sudan nyo manok. Abi na kong Ma-feel, lahi gini. imong isod Kaya ana. hamon-hamon mo nimo. Lami gid daw kuno ang Ang magkaon. magkaon. So- Ay mo sig hamon-hamon, bastos ka na. Kaon lang, kaon. Kaon. Ano ba? Ikaw ba bra? So magkaon na. Nakasuway na ka og kuan. Kasuway ko pero katulo pa gid taon. Pilingon. Katulo sa sakadlaw. Katulo sa sakadlaw. Hislop no sa. Naay mga istorya no nga kung tinuod gid daw kuno nimong na-try ang kuan. No need man daw kuno jud na musig panabi, di ba? Kung unsay ang mga na kuan, Tilawan. kuyog, natilawan daw kuno niya. Iya di pasulti din nga. Ano ni wala kuha na niya, nakuha. Way lasa. So sa tinuod lang no, kung tinud-an na lang jud ka nga experience na nimong butang nga, no need na nga magsigi kag panabi. No need na nga imo ipanabi pa sa mga barkada kay luoy kas tanan ang imong uyab imo ra gipagmukhang tanga. Imong gibaboy ra nimo sa imong mga barkada. Sakto gina guys. Dili gid maayo kung unsay mga sikretong malupit nga gibuhat sa imong partner di na kinahanglan niya Ipanabi ba? imo pag-ipang Nabi sa barkada. kung love gid kay nimo ang imong Love gina mong uyab dapat di mo panabis barkada kay so love nimo yung uyab de love gina ko. nya musta no mo si Ang uyab pungutan na. Nakayab. musta no mo si uyab Siya sa gingon ako rin, piki ito rin. uy musta no mo si uyab Okay naman, mga gyapon, pero giaway ko eh. Tungkol na ito yung mong ruwina ka. di ba guys kay kada bitong mo chata na to ako mga barkada then kung di mo gani anong mga barkada syempre ang mga barkada mga uyab sa akong mga barkada is kaila jud nako suod sad nako ba so madaran ako joke then natimingan ako siya kay kung na mo giusahay mo good nga kana bitong mo chat kabantay mo ba nga kanang mo chat natay tuyo ba example manayaw ta mabili na to costume or manayaw ta nangita ta sa tong nigo uy asa na si kuan asa na si John asa na si James asa na si kuan Ivan asa na so kana bitong chatan nimo guys nga mo chat ka sa Facebook nga James asa na ka uy kay ikaw nalikulang na mo kay mga dito na mi para nayo ta late na ta sa dance contest kana bitong replyan kag GF using uy kasi labot ka og GF using ka dira tinuod dit amo kasado mao na ang pinakasakto gid untang reply kami di mo jud unta mi nga di mo jud mi magapil-apil na pero ang tinarong lagi untang nga reply is hala kuya kung magkuya lang o di kaila hala kuya dili biya di si kuan Nambot dili asa biya ni si sila. James wala biya ko kibog asa sila pero Asa naki siya? online ra ko sinsya kayo di mura mo kog insulto ra kay nga replyan lang kag kalit-kalit BF using GF using Okay, Kaya sakto. mga na. So mao na timingan ako siya. Ni chat ko niya nga asa na ka kay magbuhat tag video na to which is kani nga atong gibuhat karon nga mag-interview. Lima ka gi-replyan ko GF using. So syempre mura mo sa insulto kay gud kay kanang dinalian na gusto na namong video niya gi-reply ra GF using niya. Insulto ra kayo. Mo na ang akong gibuhat is naanad naman sa mga barkada na ko sa mga uyab na nila nga ako pang tan-on nga Maingon gig GF using ako di replyan nga sa digod tinuod nga sa uyab ko magbuhat ug nga ba Buwang ra. akong gi-reply niya Rowena ikaw na Rowena iuli na to mga cellphone na Kinawat mo. ang uyab niya nga si Karen is naibong siya kinsa daw si Rowena what akong gi-reply nga Rowena iuli ko na asan mo gipamutang ang mga gadget
Paano ka madakpan? Di ba nadakpan? Anong daka? So, mo to, nasuko ay ang uyab. Giaway siya. Ambot man daw kay Go kung unsay status silang relasyon karon. Kay ingon man daw kuno siya, anda kuno siya dagang reserba. Pero di. Yo, loyal ko mas. Loyal. Loyal na lang kay na may kamera. Dili sa magay kamera loyal kanya. Asa ka unang na virginan nins? Asa ka unang na virgin? Iko ba iko. Kamot din na kami virgin. Ito na, virgin mo kamot. Fingerprint. Sa imong partner, sa mga na-partner, ay lagi mention na nga, asa ka unang na virginan? Targetan silang luyo. Luyo. Luyo silang bahay. Luyo sa simbahan. Dito siya na makatan. Okay, simba may mga parents niya. Hello. Yo, binimig. Mo nang pabor kami. Timingon mo sa nimong tigsimba. Dapat, uy. Lahi ko na lang simba boss. Dapat yun no, relasyon mo no, manag-uyab mo. Dito Simba yung pamilya. Kuyog sad mo simba sa pamilya. Dili kay nagsimba ang ginikanan ka mo, nagsimba mo mas luyo silang balay. Lahi mga heaven lang yadto boss. Ay sakto gibala. Kakamarang gamit. Unsay di nimo ganahan sa mga babae nins? Unsay di nimo ganahan sa mga babae? Isulti tanan. Ang din ako ginahas babae kay mo inom manigarilyo. Usapot nga sig ka pick up nga mo giangay gid. Tinuod nga babae nga gwapa. Karon di mag-make up. Pili wala gwapo. Manay na nga magwapo, mga rich kid. Kanong gukronon man kuno kag babae? Butla lang anong gukron ko nila. Kay Mura pa siguro kung ito'y siguro. Wait lang, di mo tao gwapo anong gukron ko nila. Nasa performance. before ni siya nakatry ng gugma-gugma o relasyon, hanas digid kini siya ng mga performance ang giingon. Kay one time nga wala pa may CR sa balay is niadto ko kalabungan kay para malibang. Ibong ko na may sig putak ay sig kanang sig tingog nga kanding sig me tan-aw na ko giatis ninyo nag-practice. Ang kanting. Joke ra, joke. Ano rin? Patay di ko. Ori ka kilati. Di ko ganahan nimo kay filler kay kasi imong mga post mura sa kagwapo da na kadto mga post Hi. mo. Uy, dira. Yung mga post mo yung paig mo mababay. Sino? Bata pa kayo, mamiga na. Mahilap pa magtublon. Paig mo mababay. Nasuko. Kung kaya ginahan ako, mas di ko ginahan ni mo. Bao na. Kalagot ka na. Di porket babae ka, respeto ka. Last nga pangutana sa gikan sa fans nga taga Bangkal. Boss, si Rinsky Open Vines, palihog kog ingon niya nganong muraman kag naong unggoy ninyo. Kasi ang na boss. Kaya tuloy pa kaya ka atras sa bante. Bahalag akong naong murag unggoy. Basta at least seryoso. Di na makatulad sa'yo. Guwapo pero walang respeto. Magbasig sa attitude no. Base Dahil sa attitude. Sakto gina. So guys, daghang salamat sa nagtan-aw sa mong video. So ayaw mong kalimot og visit sa mong YouTube channel. Subscribe. I-subscribe ninyo ang Junfel Gilig. I-click ang subscribe. And don't forget to click the notification bell sa kilid. I-click sa nag-appeal. So guys, stay updated lang sa mga video nga mong ibang upload. Daghang salamat sa nagtan-aw ninyo video. So guys, bye-bye! Bye-bye!